magluto mi og saging. O, init pa tayong saging. Kay mga tumis sa sapa nara. So, luto ng saging kay mga sapa. Whoop, ay init oy. Okay. Hello guys! We gonna go to our lake. Magligo kami. Lake dito? River. River. Okay? River is sapa. I think this is our Balon. balon. Saging. Saging na hinog. And this is popcorn. Wow. Popcorn. Wow. Unsa day na ang anong mga tumog bukid. Ay nga anong mga tumog sapa. Igang kay dali mga guys. Gabi, ini gabi lagi. Vlogger kayo. Igang kay do. Promise. Bombay ka. Bombay daw, Bombay. Art, unsa na yung mga art? Yung dadon art. Oh. And Susulod na. Susulod na art. shorts. Dala sa kanang basket, dala ng mangga, dala ng mangga. Mga tunog sapa, mga tulig sapa kay init kayo, mga tulig sapa. Dala na Bombay. First time na mo nga madto dito kay Tsada daw. Tanaw na to kung Tsada bang sapa nga ilang ingon. Una nga laagon na mo. Laagon na to, sige. Ang dam. Bye-bye. Bye! Hi! We are here, Yes. guys! Nandito na kami sa aming Dam Lake River. Dam Lake. Kaabot rami. Karon sapa. Sapa ra may mga liguan dihi. Ingani may mga pobre guys. Sapa ra mi. Pag inyo dagat amo Sa namoy dagat, nami sapa dinhi. Aman ta. Mas nindot kayo liguan ng sapa guys kontra sa dagat nga naman ang dagat parat. Sakit sa mata. Oh, dinhi kini lami kayo liguan ng sapa. Oh, Mo nang pa kay nanami karon dinhi. Nang Pa among liguan ang di mo kay dinhi ay. Oh, nice kayo. Mabugat Hey. kayo! Ha? Bugat! Kaya mo yan. Buro manggay na. Okay, dito mi sa babaw kay tinaw kay sa babaw kay kami ray tao dito. Ano po, na kabayo. Dinhi tagi kay adventure dinhi. Si Dalisay, ikaw Dalisay. Sige kag post po sa Facebook Dalisay ha. Dalag pusil ang Dalisay oh. Idol niya si Kumo Martin nga nasuko. To ara dito may unahan. Dali. Ang kabayo. Sa daki din sa bukid guys. Wow, taras dodong oh. Guys, gabi ka ko mag-anan guys. Aya. Una mo. Gimme. Wala, tagtinaw ka din eh. Wow. Kudahaw eh. Apa ni maligo? Wow. Now? Gimme. Timang, dali mang. Timang. Gawi. Terus sila, tanong sila. Grabe shortcut ang mga amigo ba eh. Terus sila dito sila lagi oh. Ambak, toy. Kambak. Look, that's sila. Wow. Wow. Sejan, mambak daw. Kanto sila. Naman. Si Dalisay, mambak. Kay wala ibig sabihin. Mambak si Dalisay, wala ibig sabihin. Dalisay, pakita yung pusil Dalisay. Mambak siya kaya close ang ibig sabihin. Hindi na makuha yung pusil. Hindi na makuha yung pusil. Nanay kalaban.
unag buto ang kalaban. Awan na. Butan. Unahan. Bangot. Wala. Dugay kay kakwag pusil ay. Dugay kay kakwag pusil. Uy, agpas. Agpas kina na kalaban. Agpas.